Idol og tagapagtanggol nako ang akong kuya. Pero wa ko magdahom nga siya ra po di ay ang miguba sa akong pagkatao. Maayong adlaw kanimo DJ Sam og sa imong libuan ka mga followers. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Grace. 23 anyos og taga dinhi lang sa Mindanao. Muhangyo na lang pud ko nga itago ang akong identidad tungod medyo makauwaw kini ang akong i-share kaninyo. Bata pa lang ko, DJ Sam, paparts na kaayo mi sa akong kuya. Duha lang mi ka mag-igsuon og napulo ka tuig ang among gap. Palangga kaayo ko ni Kuya Ryan na DJ Sam og kami ra jud na pirmi ang mahibilin sa balay kay working man ang among mga ginikanan. Nagdako ko DJ Sam nga siya lang ang nagaalalay nako sa tanang butang. Nagapaligo, nagailis, nagpa-enroll, og nagahatod nako sa eskwelahan ingon man nagasundo. Siya ang nagaatiman nako kay pirmi man nga wa sila mama og papa sa bahay. Maunang suod kaayo mi sa akong kuya. Sa eskwelahan, siya ang nagatanggol sa akoa og siya pod ang sumbungan nako sa tanan nako mga problema. Masulti dyan nako nga larawan si Kuya Ryan sa usa ka responsable ug mapagmahal nga maguwang. Sa una na, tungod kay dihang nag-edad nako og 10 anyos sa DJ Sam, ug siya anaa sa 20 anyos na pod. College na siya ni adto nga time DJ Sam. Giabuso na ko niya og sugod. Ginapugos ko niya nga buhaton kung unsay gusto niya o ginapugos ko niya nga maghilawas ming duha. Matag higayon nga wala si mama og papa og kamirang duha sa among bay, wa gyoy sipyat na. Or bisan gani gabii nga naa sila mama og papa, didto siya matug sa akong kwarto ug magsawa siya sa paglabot nako. DJ Sam, gipinahan ko niya nga dili magsumbong kang mama ug papa. Kay kung ugaling man, dili jud daw niya kulungan. Patyon gidaw ko niya ug muambak daw siya sa building. DJ Sam, love kaayo na ako ang akong kuya. Dili pud ko gusto nga naay mahitabo nga dili maayo niya. Masuod pa gani mi niya kaysa sa akong mga ginikanan. Una, nisugot ko kay giiladban ko niya nga kung love daw nako siya, tabangan daw ko niya sa iyang problema. Iya akong ginaingnan nga kung love po daw nako siya, mao daw to ang dapat nakong buhaton. Kay normal lang daw to nga binuhatan sa mga taong nagminahalay. Apan sa ngadto-ngadto, na-realize na nako DJ Sam nga dili maayo ang gibuhat ni kuya nako. Maunang dili naman ko niya mailad, iyahan akong gibaharan. Sukad nga ginalabdan ko niya DJ Sam, sigihan na pud ko kasaba sa akong mga ginikanan. Kay lagi daw, nagapabadlong daw ko sa eskwelahan ug nag-uyab-uyab na daw ko kang bisan kinsa nga lalaki. Nashock ko DJ Sam, apan ulahin na, kay na brainwash na pag-ayo ni kuya ang akong mga ginikanan. DJ Sam, sa mata sa ako ang mga ginikanan, responsable ug obedient nga anak si kuya.